Giliw ko, palayain mo ang puso ko. Na, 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 na. Hi mga kapobre. Hi mga kapobre, akong live. Kabalo mo nga nung wala ko kaatin sa akong premier. Kaya nag-working taon kong labay ko basura o. Pahit lang di taon ko. Kung asa akong time nga kuhan mga kapobre. Dot jud ko, mo support jud ko sa akong ka-team. Pero kanang kung time gud usahay nga na ang atong mga kabaw bi mo mga katulong ta sa OFW ta nga ang ato rang bantayan ang atong amo kung ang ay sa itong mga kapobre ato sa nilaway basura kay bilat maipit man lang puta sa sira kanang ako sa ilaway basura kay kuan ba kanang para mahuman ta istorya ni ba kay padung nag-uli so makasupport ta ko ninyo yaon niya punta taon na po ko'y bantay bata pero makalupdot ko sa bata kay Parkman niyang inuwayo ang akong trabuhan diri area naman na siya connection depende sa connection kung asa kong matambay so oy tingnan ko sa ito so oy lagi mo abli mo sa mga ano ibutang mo ka dito sa aray wala mamasura ko na ali kita kong cool wala tanaw kita kong kuno nindot ba kun biryani di ay labay akon ko ang kuli ganahan ko ani ang uban ani kay lutuan biya nila mamasura ko digi ko mo masura ng maong kumusura ang ngawat ako ni ko ang kun kay akong kuan mo lagi pero ako sa kuan ka ng kuan kay naa may sud nga wala ko kaibaw unsa ni oy murag ka ng tukwa akong kuhaon bahala na wa mo siguro ni virus siguro mo binay live sa mga upload. Sabaw mo di ay, kamu di, waday mo na munit. Ay, vlog, kung saan naman to? Pero mahilan po na mga kapobre kay wa man puta nang awat. Ganahan lang ko school ba? Ako ni dalong dito ako. Pero baho man ka na may kuan ay sa babi. Ato po ni kinabuhi hala. Kinabuhi pa hala pamasura pa diha. Dia sa muha kay Samulit nagyuguan ni na po biboy. Susulit ka panak po. Isad ko ng pagkaon nga akong kanina lupan. Akong ay bilat. Okay. Ganahan ko spoon. So, diha ako kaliyot. Tanaw lang muna ako diha. Kumins lang mo ganahan mo sa buhat. Ganahan ko ani pun kaya ako madam anak ko galuto sa isda diri. Isod sa ubin. So, subukan ako. Basan na muna ako. So, oy, ate-ate. Nga nung ate-ate mo. Huwag mo tayo ngawat. May kita sa pipirwag. Bahala na. Bugas ang gusto mo. Mga ni kina boys abroad. Mamasura mo kayo kung sa'yo. Ako'y hatas ka pobre. Kabaw mo. Day, simple life lang ni Day. Pero amo kabaw Day. Ang mamasura. Mahimong mayaman na. Di ba? So ang kun isod na ko diri na masura ko nya ako nito isda so dara na so uli na ko kay gikan ko nagtrabaho part time wa ko kataon kasupot sa journey taon kay sa team journey kay wa may internet dito yatot na nya uli na ko mga kapobre naglabay ra ko sa basura hay mga kapobre laban lang gid ang akong life kay ngani mo na akong life ani oras sa mga ka-journey ingani gay orasa mo ingon gay kun yung mulakaw ko kanang padung ko sa partay mo dadali jud uli ka human kay gusto ko mo support ninyo ba nya kanang matungman ako ngayon ani nga time mo hala mausan mo to basig nahul hala bilat sang anton asa man ditong ba mas madak fantasy police uy mao na lagi ni unya na lang kay kalisa bas kinabuhi lisura po ni nay covid di kita kalakaw guatay mas imbis kay mag-lipstick ta, di na po ka-lipstick. Basura pa, mur. So, alala bilat. Mga kapobre mo ni akong live. Huwag gani ko ka-appeal sa akong premier, pero sige lang. Laban lang ta, laban.
So, kinsa man gani na diyang mga nasa OFW. Alam mo pag walang pag-asa. Kay pilay pad sa amo, sa unggoy. Ihapa daw ninyo ang pilay pad sa kamo. Pilay yung pad. Duha ra may atong pad, diba? So, isa pa. Sirado sa nato. So, wala mo kabaw nga moabot ang panahon nga ang pobre maging dato. Diba? So, kamo diha. Nangarap mo nga ba dato? Saba mo diya, ay kung gingnang nga mo nangarap. Walay tao nga walay nangarap og dato. Pero para nako, sapat na. Sapat na ang lahat. Nabibigyan ako sa Diyos ng magandang katawan, mataas na buhay, makakain sa isang araw 3 bisis. Tapos, yun lang live ko, happy lang, YouTube. Happy lang ang live ko. Di man ko nag-isip na ano, basta enjoy lang ko makakita ko sa kung naong na naas YouTube. Sos, Marises Santissima. Nya, kini mga kapobre, gikan ako dito sa kong partay, mulakaw na kumuli na ko sa amo. Layo kay kog laktan. Kita mo ana. Diha. Tura dito akong balay, layo kay lakto na ko dito. Dito katong nagtaas yun, kato. What sa tudloon ako ha. Asang tudlo. Iba naman gitudlo. Tura kana siya mao na among balay. Mao na ako diha nagpuyo ko diha pero dili na balay na gipapuyo ra ko dito. Pero short time ra akong pagpuyo diha digid perminting na ako dito. So mga kapobre, mao ni akong life. Isip mamasura. Di bitaw mga kapobre. Kung naagyug ko tinuod lang yun no. OFW ko. Tinuod lang yun. Makakita gani kong masinina sa bata basuraan. Sapatos nga luma. Kaya diri sa mga kung naa ka sa laing lugar, daghan may panlabay mga sinina good. Kaya ako sa tao kasayangan ko ba. Mao na ako puniton. Ihatag sana ako sa mga pobre po nga usay ako mga kamaliwat, mga relatives. Ang gigasturan ako kana kay akong pinunitan raman sa nanako pero dili. Wala man ka nagasto og kwarta kay pinunitan raman to. Nya. Ang ako man lang gagasto lang ko og pambayad sa kargo mao ra to. Pero pila raman na ay at least ang kalipay sa tao di mabayad kwarta. Pero ako man joy ko ano kay ako may nagpadala so maggastos jud kog pangpakargo. Pero kana ko sa kong mas bi kapuya pag istorya na mas eh. Pero ako mga kapobre gigastuan na nako pero galing sa akong puso. Kay dili ba yan nimo mabuhat kung dili galing sa imong puso. Lisod man pud nga magbuhat ka nga muhatag ka sa tao nga di galing sa imong puso kay maghilak niya imong puso, magdugo niya. Kung di galing sa imong puso, so ikaw gitaw muhatag gani ka sa tao. Di na jud nimo kwintahon kay gihatag naman nimo. Di jud ka mo banggit kay gihatag mo galing man sa imong puso. Pero siguro kung dili galing sa puso nimo pareha na no. Nay mangutang nimo og 200 nya. Utang to ang istorya halay binang utang lahi sang gihatag. So ang istorya no adto utang no, lahi man tong utang. So ikaw kung gihatag na nimo, di na jud ka magbagulbul gyud kay gihatag naman to. Pero kung ikaw nakautang sa tao, magbagulbul juga kay mo. May gihatag to nako, giutang raman to niya, wa gini bayad kapal gignaw. Ana ba? Di ba? So wayan ay kung ingna nga naitaw nga nangutang niyo wa mo bayre. Wala mo niingon nga. Atay, kita-kita ko dito sa eskina kon kao pag barbecue manok. Unya inom-inom pagcook niya, wa gini bayre akong utang. Nakautang nako. Og 100 wa jud bayad niya, mapuno pas tungo kay wa lagi bayad kay kita sa eskina. Di ba? Oh. Ay kung ginawa mo ni istorya nga na. Ako usab ya pug ana sa una. Katong wala pa ko ni abroad. Nya kay kini akong tay na sakyan na ni maghinihina sa tay basig. Nya magpanlingi jud ko mga kapobre kay basin niyo sikog video niya. Maligsan ko no, lisod na kayo. Napabi ako'y pamilya taw nagpaabot sa Pilipinas bisag wa ko mahala sa akong bana. Agoy. Mo ni giingon, kayod pamor.
Di ba? So sige lang, laban lang ta. Ako gani sultihan ta mo laban lang jud ko. Laban lang jud ko bisag ako mga anak kita na ako diya. Di jud ko musuko. Unya ra ko musuko kung matiko ko nas lula ba. Di bitaw no sa tinuod bitaw no. Akong istorya ninyo madung mas package no. Istorya na to. Nahapit ng 12 minutes patay kang bata ka. Sa tinuod lang bitaw. Kung ikaw tao mo hatag ka, di na dyan yung banggiton kay gihatag naman na nimo. Isubong banggit ka niya ika. Nagbanggit-banggit sa nimo, ikaw na say mahug dautan. So, mas maayo dyan na kung gikan sa imong puso, mas may pa mo take up na lang ka para walay issue. Kay kung di ka mo take up day, na paputulong sa unggiti. Paputulong sa unggitig, di ba ka i-issue? Di ba ikaw masama? May pa keep in quiet and keep in prayer to the God. Hi, English na to ha. Unya, mas may pa magkuhan ka daghang pagkagrasya. Sa ay mga chismosa, ay mga kaning mga sakit sa mga chismosa, pasagdiin na sila kay di man na sila kuan kanang uki. Kung ang imong life, di na sila mag-uki. Hilanta na sila kung mang imuhang life, kung okay imong life, kung happy ka sa imong life, dili sila okay. Hilantan jud ang mga chismosa, mangita gina sila guwinga. Kanang i-chismis ka ba? Bahala nilang baho, ilang baba dig na baho. Mangita jud na sila guwi. Pero abi niyo mga kapupre, sagdi ilan sa ayaw na sila kanang pansin na, mohilom ra na. Mukip quiet ra sana kadugayan, muduol ra sana nimo magpaulo-ulo. Magulo-ulo ba? Hay, ganang ulo-ulo ka ba na magulo-ulo. Nga na mga kapupre mga ingitira, kanang ingitira. Kuha naman na. Unya, daan naman ingana naman kita mga Pinoy, sagdi ilan na. Unya kana ma-stress ra sad ka. Kay bawo mo? Kanang stress. Kauban ra ba? Stress is life ba ya? Oo. Kuyog yun ang stress. So mga kapobre, dinhi na lang kukutob. Kay wala yung time. Uy, nagsikog istorya. Nidaga na niya. Madukol ko aning Nicole. Fitness karon. Yan sobra na. Hi Nicole! Big shout out sa akong team journey. Nicole Fitness. Hi! Thank you so much. Stay humble lang day. Stay humble lang. Stay kuan lang ba ka nang. Kabaw ko, buutan yung ka nga bababay. Bisag nakakita. Wako kita ni mas personal. Pero buutan juga day. Sige na day. Love you day. Hi. Mga kapobre bye. I love you. Bye bye. Sige na mga kapobre. Bye na.